nalasagta karon para magluto og bani hapon. Ang atong lutuon karon is lauoy. Paborito sa mga pobreng tao. Nag-init na taog. Tubig na ay kis na atong subak sa atong lauoy is paksiw. Paksiw. Unya, nanguha dito og mga gulay sa taas sa rooftop. Naatay mga tanom dito atong isagol sa atong lauoy. Dara oh. Charan, okra, tinangkong at saka lagbati. Tapos naatay talong. First butang naman ta og lamas atong slice ang atong talong. Tapos na ang atong kaya ato na ni ilunod. Lunod na to bisan og wala siya nakabukal. Itong ilunod sa ato lauoy. Next ang atong andamon is okra. We have 3 okra. Hindi siya guys, bako kaayo. Ayong taguwang pero dili siya guwang. Halok siya. Then, andun na siya. Dito sa dahon. Ang atong gulay mga palangga is di ka lang sa taas. Matay tanong dito. Ito siya mga palangga. Atong ulunod ang okra. Luto na itong okra guys. Atong isunod ang ato ang dahon. Pinalay kinabuhi aning atong dahon. Sarap. Sisang sasis. Kasarap sa lauoy. Katsa lang guys. Libre na pa ni hapon. Bye bye. See you next video.